Basta gani mag-istorya gani ko. Aminaw yung ka ha? Kaya ba kayo kung sigig istorya sa mo? Itong aging adlaw, wala ko ni mo binlis pagkaon. What? Oh no! Kaulit ra ba ka kay istoryahon, dili ka mo tubag. Pila naman na ni mo gibuhat. Sige na lang kagingunana ha. Parihas na bata nga. Dirita nagpuyo. Sma, o lagi na dili na ko ganahan ni mo o kay istoryahon di mo tubag. Unsa man? Kanina ra ko nag-istorya ni mo ba? Mutubag ka dili. Lain ra ba kayo na mag-istorya nga di mo tubag ang istorya? Mutubag ka dili. Ay! Tutulong bataan nga. Awa ra ba dayon no?